Maayong adlaw mga kapatid, Liway Abbas di para sa News 5 Bisaya. Gipahibalo ni President Bongbong Marcos nga gikansela na sa gobyerno ang pasaporte ni former Congressman Zaldico. Matod sa presidente, iyang gisugo ang Department of Foreign Affairs ug Philippine National Police nga makigkoordinasyon sa mga embahada sa lain-laing nasod aron masiguro nga dili makatago ang kanhing kongresista sa ubang teritoryo ug aron dayon mai-report kung mosulod siya sa ilang jurisdiksyon ug aron mauli na siya sa Pilipinas. Kanunay nga nalambigit si Go sa flood control scandal, diin giakusahan niya ang pipila ka opisyal sa gobyerno nga gigamit ang pondo alang sa importante nga mga proyekto sa infrastruktura. Gibiya siya sa nasod niadtong Hulyo aron magpa-check up ug wala na mobalik. Gipahayag usab niya nga si late Representative Martin Romualdez maoy nagmando kaniya nga magpabilin sa abroad base sa giingong direktiba sa presidente. Gingon sa iyang abogado nga dili siya makapauli tungod sa seryosong hulga sa iyang kinabuhi. Kini sa lamang atong update, magpadayon na sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa uban pa mga balita ug update. Amping tangtanan.